everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Major Gaspar, gusto ka ba? Buhaton mo gani unya ka na. Bahayan mo yun unya sa tibok mong kinabuhi. Ang tanan nga ako ng gibuhat, Major. Wa may tabo nga akong gimahayan. Misael! Bangag sa ilong! Naibaw kay kog asa ang residensya sa imuhang ati lalay. Ayaw niya nagklasiya sa tiaw, Misael. Tinuod akong isulti, Major. Wa o wagi ko magtiaw. Kay dili ka tiaw-tiawan kining pahina. Bangag sa ilong! Hello, Loy. Atilay, Kaya ba ang kalit ka man lang nga nanawag na ako, Loy? nagpahinumdum lang. Nga mag-amping yun mo diha sa imong anak, Atilay. Naibaw na ka. Nai-treat man gani ang PNP chief. Well, hisabtan ko ikaw, Loy. Salamat kit kayo sa imong concern. Major Luisito Gaspar, sir. Kung unsa na may kalakihan ng bayot ni mong anak nga si Byron, ha? Atilalay. Mao ba di oy? Oh, Byron, mao nga ikaw mag-amping pagyud sa imong mga lakaw, haba? Ay da, mo to maganang uyuan na oy. Puro pabilib sa yang kaugalingon. Mo patuo ba ya, ha, Byron? Ay wala niya, mamagkagod. Nabala ka lang ang uyuan ni mong police, Major. Wara ba ya unta ka na'y pakialam ni mo, pero nanawag raman og kalit. Okay, mamagka ha. E di, salamat, Mother Earth. Asa ka man di ay? Naday kay lakaw? Yes, Mother, with my friends. So mag-amping yun lagi, ha? Dili magpaturagas lang kauban sa mga higalang kiat lang ang naw. Mother Earth ba? Sige, balik-balik, oy. Okay, itong kausa, okay? Byron, I don't like sige, balik-balik, Mother, oy. It's so noisy. Sakit ka sa dungga. tanang akong unikaw iho. Wa na'y batasan tuod ang akong anak karon nga midako na siya. Nagmahay ko. Nga gipatuyangan ako siya. Siyang gusto sukad pa kani atos bata pa siya. Unsaon lagi nga pinangga man kay nako. Kay nag-inusara o nagbinuktong na akong anak. Tada pa dong silang probinsyang pating lawas ng Butchang. Alia. Alia, may mo ba? Ay, kay panabi siya magibati. Tingaling, mapiktaran ka ng bata ang nasi mong sabakan. Nisakitan kay ko. Dili naman ko na ako siya makitang magkauban ng tasangkot. Alia. Buutan kasi ng Butchang. Way libog na klase sa tao. Ikasinabot ko siya sa tanang hikayon. Pero karon, nawa na siya, misa. Gusto na lagi, Alia, palihog lang. Ikaw na. Ito na siyang kabanay sinang butyang. Ila na tarong ipahimutang og disinting haya og lubong. Hello. Hello, Miss Glena. Oh, yes. Mr. Gavino Ang. O siya akong ikaalaga ni mo, sir. Ako gusto pa nalay sa transaksyon pa. Sa mga epektos ko. Kaya ako pala pa sa opelasyon. Okay. Atong sabutan, sir. Sige, sige. Kita ato na
ni Sister Lat, ha? Ato na to sa butan maayo ato deal ninyo mga dalagkon. Okay, sir. Kana, mo ka na husto, Glena. Pagkikitaan ako siya. Okay, Glena. Panggaon ginato ka ng insik ng kliyente nga si Mr. Ang. Medyo dako-dako rabasab ka ng iyang market. Husto ka, Major. I-introduce niya ang atong latest party drugs. Mo ka na'y kusog karon sa mga kabatanunan. Hisgutan na mo at tulo niya sa meeting. Oh, si Binchak. Nanawag siya nako. Unsa ba kayang tuyo? Hello, Binchak? Di ako sa resort. Ug abi ni po kinsa ni asab din Kinsa ko name Alba? kaliwat sa kagaw nga Major Gaspar. Batanon ug sa kamahuyang. Nag-iskandalo siya din tungod sa kahupok. Hain ka na napita. Muanha ko Binchak. Gusto ka? Iregalo ko sa nimo, eskwadro. Nasa sudso sa mga cottages din sa resort. Kauban ang mga hubog na sab niya mga higalang pulos, mga way, mga batasan. Wa matrain sa mayong batasan. Kaya ni mong irigalo nako. Ibayad ko siya sa kinabuhi sa katapang ni Miss Alia. Nagkiutang sa kagaw nga Major Gaspar. Pasalamatan ko ikaw kung imo ka na matuman. Sa di pa matapos kini kabiuna, matuman ko na ang gisaad ko nimo. Isaad ko ka na. Kaya di mayong pasanayon ang ilang kaliwatan. Salamat. Lauman akong imong gisaan, Binchak alias codename Alba. Bay. Bay, Misael. Basig, pagitaon ka ni Miss Alia nga wa kasi tupad. Nagpaibaw ko niya daan nga moinom ko din sa ilang minibar. Kaya may kipaabot kong tawagi ka ni Binchak. Banalan ka din ni Bay. Okay ra. Pero dili ka pa mahimong inom. Oo, Bay. Paaboton ko ang tawag ni Binchak. So taon kong unsa gyud siya ka matinud-anon sa iyang gisaad. Ang putya. Bay search. Ihaya na siya karon dito sa ilang probinsya, Bay. Tiyabaw na sa kadihan. Di na akong maliptan ang gayod ng putyang, Bay. Ilibay na gid nga itong ha. Nakumatos ko sa ICU sa ospital. Human na to, bay. Bilabay na to. Sa ato nang ilubong ka to sa kalimot ang tanan. Bay, Pero, ano kung itinuod silang putyang? Bay. Ayaw pala bisa mong pag-inom, Bay, ah. Binom, Bay, na, Bay. Isa kayo na. Ay, kabala ka. Kontrolado na kung akong kagalingon sa pag-inom, bay Sarge. Mahiyoy noon. Kung mulampos si Binchak, bation sa unya sa kagaw nga Major Gaspar ang kasakit nga atong gibati karon sa kamatayon ni ng putyang. Bay, Misael. Nara sila. Nagahubog na sila ako ngayong pagkatawag. Ang pag-umangkon sa kagaw ng Mitchell. Mao na kining niya sa kumitilan. Natuog lang sa sahog. Nilikid sa tiles tungod sa kaupok. Hukman ka na gamit. Dili ako pistolang may silencer. Alam mo'y pulapok. At Diyos ka mo batanon. Kaliwat ka sa kakaw nga Major Gaspar. Bukto na siya. Huwag kalibutan ng iyang mga kauban.
Kung dili ko sa pagbiya din eh. Oh, si Binjak. Kung mao na bay, nilampo siya, bay Misael. Hello, Binjak. Nahuman na. Oh. Natapos na ang kinabuhi sa way batasan nga batanon. Usa ba gibuhat ya? Giharas ang staff sa resort. Gingan na luguplok. Iya gibugal-bugalan kauban sa mga kaubanan nini mga bakla sa Manila. Wa ba? Unya, wa ba'y kisaw sa imong gibuhat nga pagpusil niya? Way kisaw nga nahitabo. Kay pareho silang tanan nga pulos na hinanok sa kaupok. Kawas pa na. Gitaura na kong silencer ang akong pistola. Gusto nga imong gibuhat. Mayong pagkahimo ang imong plano, codename Alba. Unsay pangalan sa mga batanon? Byron. Byron? Sige, Misael. Hangtod sa ito pa nakita po. Bye. Salamat. Bye. Bye, Sarge. Ilampos kita si Binjak, bay Misael. Pugto ng bayot nga pagumangko ni Major Gaspar. Pero amanos paghihapon. Naunay raghihapon ang kagaw nga Major Gaspar sa iyang mga plano. Sakto ka, bay Misael. Magbangutan sa niya siya sa kalit kaayong kamatayon sa iyang pagumangkon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.